Nagpabilin gihapon nga dakong suliran sa umaabot nga piniliay ang pagkatap sa vote buying dinhi sa Sugbo. Usa sa mga vulnerable sector nga mabiktima ni ining illegal nga vote buying mao mga individual sa depressed areas. Gani mipadayag ang pangu sa Independent Vendors Association, Wilma Cabo, nga tungod sagad urban poor ang ilang mga vendors, makita niya mismo nga sila ang daling target sa vote buying. Kami mga vendors, nakasabot sa miyan ng regarding anang vote buying. Nahadlok mi anak, munang niingon mi nga dili mi madawat anak. Pero ang uban kay ba man may mga vulnerable, mga pobre, kasi tan-aw na ko modawat jud sila montang nakasuti ko adto nga inyong tunlo ng paon og iluwa ang taga. Mamiana ko ba? Kay amo manggong natanaw sa abang mga vendors kanang di man mi modawat nga amo man ang tax. Nagkanayon ng Assistant Regional Director sa Commission on Elections Region 7, CONCOMELEC 7, si Attorney Veronico Petalcorin, nga bisag kinsa ang mabiktima sa vote buying. Bisan pa man kon profesional, ilabi na kon madani sa dakong balor sa salapi sa mga limbungan nga kandidato. Dugang ni Petalcorin nga dili pasab sila ka-sanction ni ining mga aspirant tungod ma-penalize o disqualify kung kinibuhaton nila sulod sa campaign period. So karon kanang manghatag sila dili pa ako sila vote buying because under the law they are not yet officially candidate. So karon na sila nang imong tinuod nga kandidato pagsulod na sa campaign period. So with atong taga problema ang mga politiko nga di na sila ka-afford mo palit sa mga kandidato kay mahal na kay prinsipyo. Di nakapalit sila sa mga botante kay mahal na kay prinsipyo sa mga botante. Dinhi sa Cebu ug Bohol, anaa sa kapin 4 ka milyon ka mga registered voters ang natala karong 2025. Hinungdan nga gipahibug-atan ni Petalcorin nga angay manginlabot ang katawhan ug makahibaw sa ilang katungod sa pagbotar. Subay niini pipila ka mga organisasyon gikan sa nagkadaiyang sektor dinhi sa Sugbo ang nakig-alayon alang sa voters education. Karong adlaw misalmot sila sa gipahigayong multi-sectoral agenda setting forum nga gipasiugdahan sa University of San Carlos ug Ramon Aboitiz Foundation ang mao mga grupo. Dugang sab sa paglusad sa Apil Tabay campaign. Mibutyag ang Advocacy Manager sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Jacqueline Clavin, nga tumong nila nga makaimbitar og 100 to 200 ka mga students o first-time voters, alang sa ilang sinimana nga Voters Education Forum. So about the campaign, this is a campaign co-presented with the University of San Carlos Political Science Department about voting, right, and the right to vote. Between identified sectors, right, are starting around 100 to 200 per session, depending on availability of venue and everything, the availability of the student schedule. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.